Lima kailhanan nga posibleng dili gikan sa Ginoo ang usa ka vision. Adunay nagingon nga nakakita sila og anghel. Aduna say nagingon nga nakadungog sila sa tingog sa mahal nga birhen. Ug aduna pay nagingon nga ilang nakita ang langit. Sa mga bag-o pa diha, pa-subscribe para updated ka sa atong channel. Apan ang pangutana, mutuo ba dayon ang simbahang Katoliko? Ang tubag dili. Kay bisan ang Biblia mismo nagpasidaan nga kinahanglan nato sulayan ang mga espiritu. Niini nga video atong tanawon ang lima kailhanan nga ang usa ka gingong vision kinahanglan pagadudahan og susihon pag-ayo sumala sa pagtulun-an sa simbahan. Una sa tanan, klarohon nato ang simbahan wala mo kontra sa milagro o sa private revelations. Daghan ang giila sa simbahan nga tinuod human sa maampingong investigasyon. Apan ang simbahan dili usab dali nga motuo. Tungod kay ang kamatuoran importante o gusto sa simbahan nga mapanalipdan ang mga magtotoo batok sa sayop, pagpanglimbong o bisan espiritual nga pagpanglimbong. Una nga ilhanan kung ang mensahe supak sa Biblia o sa opisyal nga pagtulun-an sa simbahan. Ang Dios dili mosupak sa iyang kaugalingong kamatuoran. Kung ang giingon nga vision nagtudlo og doktrina nga supak sa ebanghelyo, sa apostolikong tradisyon o sa opisyal nga pagtulun-an sa simbahan, dili kini mahimong gikan sa Dios. Si San Pablo miingon sa Galacia 1:8, bisan kami o usa ka anghel gikan sa langit ang magwali og laing ebanghelyo, ipatunglo siya. Mao kini ang unang sukdanan sa simbahan. Ikaduha nga ilhanan kung nag-auhag kini sa pagsupak sa simbahan o sa lehitimong otoridad niini. Ang tinuod nga grasya nagdala sa pagkamasinugtanon, dili sa pagrebelde. Kung adunay vision nga nag-ingon, ayaw paminawa ang inyong obispo o ang inyong santo papa, kinahanglan kini nga susihon pag-ayo. Kay sa kasaysayan sa simbahan, ang mga santos nga nakadawat og ekstraordinaryong grasya nagpabiling mapahiubsanon ug masinugtanon sa simbahan. Ikatulo, kung ang tumong nahimo ng kwarta, kabantog o personal nga dungog. Ang Dios mahimong muhatag og grasya, apan dili aron mahimong negosyo ang pagtuo. Kung ang tanan naglibot sa pagpangkwarta, pagpanghambog o pagpataas sa kaugalingong ngalan, usa kini ka seryosong warning sign nga kinahanglan imbestigahan. Ang simbahan motanaw usab sa kinabuhi ug intensyon sa tao nga nakaangkon sa vision. Ikaupat, kung ang bunga mao ang kalibog, kahadlok ug pagkabahin-bahin. Si Jesus mingon nga ang kahoy mailhan pinagi sa iyang bunga. Ang tinuod nga buhat sa Dios nagdala sa pagtuo, paglaom, paghigugma ug mas lawom nga relasyon kang Kristo. Kung ang resulta mao ang walay katapusang panaglalis, kahadlok o pagkabahin-bahin sa komunidad, kinahanglan kini maampingong susihon. Ay kalima, kung ang tao dili na modawat sa maampingong investigasyon sa simbahan. Usa sa labing importante nga ilhanan mao ang pagkamapahiubsanon. Kung tinuod ang grasya gikan sa Dios, dili mahadlok ang tao nga ipaubos kini sa pag-ila sa simbahan. Mao gani nga bisan ang mga giila karon nga private revelations niagi una sa taas og maampingong proseso sa pag-discern. Busa dili ta dayon motuo o mosalikway sa bisan unsang gingong vision. Ang Katolikong pamaagi maong pag-ampo, pag-discern o pagsalig sa kaalam nga gihatag ni Kristo sa iyang simbahan. Hinumduman nato ang iyang giingon sa 1 Juan 4:1 nga nagingon siya, mga hinigugma, ayaw dayon pagtuo sa matag espiritu, kundili sulayin ninyo ang mga espiritu kung gikan ba sila sa Dios. Mao kana ang gibuhat sa simbahan hangtod karon.